Sugyot nga itugyan ngadto sa Kapitolyo ang pundo sa national nga kagamhanang alang sa rehabilitation sa mga lugar nga nakagi og kadaot sa katalagman. Matud ni Vice Gobernador Agnes Magpale, pabor siya niini aron kalikay ng bureaucratic red tape kung ang kalangay tungod sa sobrang pagkuti. Nakasabot ang Vice Gobernador sa reaksyon sa mga mayor nga nasugmuyo sa nasudnong kagamhanan. Sa tigom kagahapon, gipangayuan sila sa ilang rehabilitation plan aron sila hatagan og pundo sa national nga kagamhanan. Ang Kapitolyo dugay nang nisubmit sa ilang 27 billion pesos nga rehabilitation plan. I am amenable because we know that we are very transparent. Kami ni Governor Junjun, muna atong paninguha jud nga very transparent, so if needed nga moagi diri, we can assure the public. Gipaybaw ni Attorney Orvie Ortega nga wa pa makahukom ang Kapitolyo kung unsay matabang ini sa kagamhanan sa lungsod sa Liloan bahin sa gilugang Ilok Bay. Ingon kuwang ang dokumento nga anaa sa buhatan ni Governor Junjun Davide di ng Supreme Court ruling lang ang gihatag ni Liloan Mayor Duke Frasco. Giawhag ni Ortega ang Liloan nga mupadayon og dialogo sa pamilya Mendoza bahin namong suliran samtang gitunan pa sa Kapitolyo ang himuon nilang lakang. Katong yung mga dokumento or katong decision sa lower level, meaning to say RTC ni daog man ta sila dito. We don't know what are the documents nga may gibasihan ka daw sila sa Court of Appeals na ano man to, na reverse man to, so we don't have a copy also. So all Gipahigayon kagahapon ang usa ka consultative meeting uban ang mga sakop sa Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery, uban ang mga opisyal sa lalawigan sa Sugbo ug ang mga mayor sa amihanang Sugbo. Usa sa mga nasagbuyo sa kahinay sa nasudong gobyerno paglihok sa rehabilitasyon mao si Medellin Mayor Ricky Ramirez. Ryan Sorote, Suginlimi. Anak ko murag katong meeting nga igo lang nagpahibawag lang inotin nila. Kini ang nahimong pamahayag ni Medellin Mayor Ricky Ramirez sa nagpadayong rehabilitation efforts sa buhatan ni Rehabilitation Starting Lasso sa minangbahin sa lalawigan sa Sugbo. Si Mayor Ramirez uban ang mga local executives nga apektado sa kusog nga bagyo mitambong sa nagtigom kagahapon sa Kapitolyo. Dugang niini nasukad sa day 1 sagad sa mga rehabilitation efforts na buhat gumikan na sa paningkamot sa mga LGUs ug NGOs ug wag gyud makatampo ang national government. Actually, it's all been local efforts. National? My God. What? We haven't even received a single centavo from the national. Naobserbahan sab sa mayor ang kalit kapag apil-apil sa rehabilitation efforts sa mga line agencies aron di man lang sila matampo. Problema usab karon ang way klarong koordinasyon sa mga NGOs ug national government sa rehabilitation efforts. Among mga tao dito, those who lost their houses, I'm not expecting a government will build them new houses. But at least man lang unta nga they can feel also the assistance of government. But also because they're looking out mangod for the money, too much kanang ingon safety net is already coming out as a deterrent sa pag-implement sa project. Dunay 20 bilyones nga gahin ang gobyerno alang sa rehabilitation ug laing 139 billion pesos alang sa Unprogrammed Special Purpose Fund sa national budget. Apan hangtod karon, wa pa nadawat ang 15 ka malungsod usa ka dakbayan sa Northern Cebu. Ryan Sorote, News 5. Bisan to dili patataw ang rehabilitasyon sa amihanang Sugbo, nabatyaga na sa mga tunghaan ang inanay nga pagbangon. Jinky Bargio, Suginlimi. Itandi sa milabay duha ka buwan sukad niigo ang bagyong Yolanda diin totally damage ang mga tunghaan. Human sa ikatulong buwan, makita na ang gagmayng kausaban. Duna nay mga atop ang ubang tunghaan. Duna na say namanday, samtang ang uban nagpabarog na og bagong classrooms. Ang grade 8 nga silang Divine og Rowena miangkon nga bisan og galisod classroom setup, nalipay gihapon sila nga nakapadayon sa pagtungha. Ang pagleksyon sa mga maestra nya saba kayang pikas namin kakuan sa seksyon nga di kami kay kakuan ba di kay magbati ang among istorya sa maestra Panang daw kayo naman na pagpasalamat kay nagbababay ang aming silang sundamay nagtabang sa amin para kami makasila para nang makatapos kami pa bahala
Matod ni Dr. Arden Munisit sa DepEd Cebu Province nga iyang gikalipay ang hinay-hinay nga pagbarog sa mga tunghaan. Bisan og dunapay mga nagklase ilawom sa tent, iyang gipasalig nga tiwason na ang pagpaayos sa mga classrooms base sa saad sa kalihim sa Department of Education. We have seen the negative side, the devastation, the schools nga devastated, the people, our lives devastated. But the positive side is we have seen several generous people na nagpakita ng helping us. Jinky Barrio, News 5. Aron makapagandam ang mga pulis kamoy sagad nga first responders sa moabot nga katalagman, gipaubo sila og 5 ka adlaw nga disaster training. Andrea Patenia, Sugid Limi. Kay sila mo giisip nga usa sa mga first responders sa katalagman, gipaubo sa Disaster Preparedness, Rescue and Relief Operations Training ang kapinsay sinta ka mga sakop sa Regional Public Safety Battalion kun RPSB 7. Ang mga pangu sa nagkalain-laing disaster response agencies mao'y mipahigayon sa ilang 5 ka adlaw nga pagbansay-bansay. The one purpose here is to enhance sa ilang skills and ability to conduct preparedness, rescue, and relief operations. Kaganihang buntag, ang taga-Office of the Civil Defense mao'y nitudlo sa mga pulis kabahin sa mga angay buhaton kung adunay linog. Gipasuway dayon sila kung unsaon ang duck, cover and hold ug ang pagbakwit sa usa ka building. Lain sab nga gituki kaganiha ang nagkalain-laing mga ekipo nga gamiton sa rescue operation sa kabomberuhan. Lakip na ang mga angay buhaton kung adunay sunog. Gitudluan sab ang mga pulis kung unsay angay buhaton kung makatimaho og leak sa LPG tank. Kini ang pag-abli sa tanang pultahan ug bintana sa panimay ug pagsirado ug pagtangtang sa regulator. Gihangop sa mga pulis ang tanan nilang leksyon aron di na masubli pa ang hitabo niadtong miaging tuig, diin daw nagkuwang sila og kahana sa pagresponde sa sunod-sunod nga mga katalagman sama sa 7.2 magnitude nga linog ug ang Super Typhoon Yolanda. Kami mabya ang una gyud nga hatod. Kami gyud ang unang ikuha nila akwaon ato sa usa ka lugar inana unya kami without knowing unsay buhaton. So nag-request mi na by October or by as early as September pagkahuman sa linog. It deemed necessary for us kay nakitaan ako man go dance operation sa batalyon. So kay bawo ko kung say kananglan sa akong tao. Ni-request na sab si PRO 7 Regional Director Danilo Constantino og dugang nga rescue equipment gikan sa ilang uluhang buhatan aron di lang sa lihok hanas ang kapulisan, lakip na ang dekalidad nilang mga gamitong kahimanan. Andrea Patenia, News 5. Karong sunod semana, sugdan na ang pag-demolish sa building sa Cebu City Medical Center. Gihukman kini sa mga sakop sa komitiba nga gitahasan sa pagpabarog sa ug bag-ong City Hospital. Ang demolition gibanabanang mahumansud sa 2 ka buwan. Nagpasalamat sila sa 1.2 milyon ka pesos na gituno sa Operation Smile alang sa pagpatukod ug balik sa hospital. Mikabat na usab og 11 milyones pesos ang nakolekta sa piso-piso campaign alang sa bag-ong hospital. It's not easy to demolish a building. You have to be very careful in doing so. We're trying our best that this will be at no cost on the part of the city government. Gingong nahilot na unta sa mga ginikanan sa napulo ka mga estudyante og sa gireklamong magtutudlo sa lungsod sa Badyan ang isyu sa pagpanagmal. Mitumaw karon ang tahog gikan sa DepEd Cebu Province nga gipangwartahan ang maong magtutulo sa usa ka radio announcer hinungdan nga nabulgar ang maong isyu. King Perez, Sugin Limi. Gipaybaw ni DepEd Cebu Province Schools Division Superintendent Arden Munisit nga ilan ang gipadakang DepEd Regional Director Carmelita Dulangon ang report sa ilang legal office bahin sa magtutudlo nga nagbalog na pulo ka mga tinunan sa lungsod sa Badyan. Nasayran nga mikihan ang 2 ka mga estudyante ni atong miaging semana nga gipaluyuhan sa Provincial Council for the Welfare of Children. Suway sa report giangkon sa magtutudlo nga si Jefferson Gornes nga iyag yung gidagmalan ng estudyante. Apan giingong nahusay na ang mga ginikanan sa mga bata ug ang magtutudlo sa School Grievance Committee. Gibutyag ni Munisit nga midako ang maong issue human adunay usa ka radio announcer nga gisumbungan sa usa sa mga inahan sa mga bata ug midangop sa PCWC. Kaya atud pa ni Munisit plano sa maong magsibya nga pangayuan og kwarta ang magtutudlo aron di maukay ang maong issue. Nangayo kuno kinig 5,000 pesos apan katong
lang ang mabayad unta ini. He is asking our help kay ganahan siya nga mag-loan siya karon maka-reach siya sa 60,000. I told him kung nakasala ka, you should man enough to face the consequences of your mga offenses nga imong nahimo. But kung wala kay sala, di pod mahimo nga mohatag lang kag money just to silence everybody. Actually, I do not know anything about that. Susiho no sa bisig gobernador kay wa kini masayod sa maong pasangil subay sa report sa DepEd kay wa kini nasayran nga radio announcer nga gidangtan sa mga biktima. Mato di magpale nga di gihapon kini makaapekto sa reklamong gisangat sa mga biktima sa korte. Gani isugyot ini sa DepEd nga mokiha og kasong extortion sa maong announcer aron mapanalipdan ang gireklamong magtutudlo. In fact, our investigation, as always, ang PCWC, in fact, mayroong meeting karong hapon sa PCWC, independent na sa DepEd or whatever. Magagad pa sa desisyon sa DepEd Regional Director kung mohimo og formal na investigasyon o pakanaog og penalty sa gireklamong magtutudlo. Tinguha sab ni Munisit nga makighinabi kang magpale. But again, yeah, I'm open. They can even attend our meeting. Perez, News 5.